Gipangga mo ako matud sa Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome sa itong programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga paday naghatag kanato kadaugan, kalampusan, mga panalangin, padayon ang Dios nga nagamuma sa matag usa, salig, mituo, ug nakinabuhi sa iyang mga mensahe. Sa ato na usab karon nga panag-uban, ato na usab nga katunan ang mga mensahe nga gibilin sa Dios sa matag usa nato kakinabuhi. Ato na usab nga katunan ang mga gikinahanglan natong mahibaw-an nga mga pagtulunan, mga mensahe, mga pahimangno, pasidaan. Nagikan sa atong buhi nga Dios nga magdala kanato ngadto sa iyang kingharian. Sa ato nga pagsugod nini mao programa ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Amahan nga nagatiman sa tanang mituo misalig kanim. Niya kami amahan nagkahiusa sa pagpasalamat kanim. Salamat o Dios sa mga butang nga imong gipasinati kanamo. Salamat o Dios sa mga panghitabo nga imuhang gipakita, gipasinati. Diha sa mga panghitabo among nabati ang imong pag-atiman. Among nabati o Dios ang imong pag-amuma sa tanan nga mga gikinahanglan sa among pagpuyos kalibutan wala nimo ihikaw. Kanunay mo kaming gibantayan o giproteksyonan. Padayon mo kaming giamuma. Padayon mo kaming gipanalipdan. Padayon mo kaming gilig-on o gidasig sa pagpadayon sa mga. Amahan Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo sa imuhang paghatag kanamo sa among gipangayo kanimo. Salamat o Dios sa imuhang pagpanalangin sa tanang bahin sa among pag-alagad. Wala nimo o Dios, wala nimo pasagdahi ang mga katawhan nga nagkinahanglan sa imong mga mensahe, mga pulong pagtulunan. Padayon nimong gipahinumduman ang matagusan. Sa amo na usab karon nga panag-uban, amo na usab isalig itugyan diha kanimo mong kinabuhi. Nasa mong pagsugod nining adlaw hangtod Ginoo sa mo pagkatulog, imo kaming i-safety kanunay. Imo kaming panalipdan. Busabo kami amo kining ihalad, tugyan isalig kanimo ang among kinabuhi. Uban o Dios sa imong mga katawhan. I-bless kami, pakigsultihi kami sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pakiguban, welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako, kanatong tanan. Samtang kita mag-uban, ang Dios magpamuhat sa matagusa nato ka Pinoy-anan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nga nano ka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, Cebu. May buntag, mayong pakiguban, ilabi na sa ato ang mga pinalanggang mga listeners sa ato ang FM Station 101.3. Mayong buntag, mayong pagsinikay-sikay na usab sa tagsa-tagsa nato kabuluhaton og dili nato kalimtan ang pagpasalamat og pag-ampo, pasidungog sa atong buhi nga Dios, sa atong pagsugod sa matag adlaw. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, atong
dasigo na nga tong kaugalingon sa pag-share niini ngadto sa ato ang pamilya, ngadto sa ato mga kailag-higala, ug alang sa ato mga kigsunan nga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Ako kamong gidasig sa pangalan ni Hesus. Inyo kining i-share ngadto sa inyong mga kaila-higala aron masayod sila mahitungod sa tao nga magsugod sa pag-alagad sa Ginoo. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan nga tema, naghisgot kini sa pag-alagad. Samtang ang tao nagsugod o magsugod sa pag-alagad sa Ginoo, unsay angay niyang masabtan o angay niyang pangandaman. Kinahanglan ikaw ug ako masayod gyud niini o kanunay nato ning hinumduman kung unsa gyud ang angay natong masabtan, kung unsa ang angay natong pangandaman samtang may desisyon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Alang nimo unsa ang angay nga masabtan ug unsa ang angay natong pangandaman aron kita makalahutay makapadayon sa pag-alagad aron kinabuhing dayon atong maangkon sumala sa iyang mga pulong. Good morning, dalaygon ang Dios sa matag usa. Og welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi ni ining taknaa. Ng kahimuan, kung dilita mo sa liksa kahit tasan, kawang lang. Mayong buntag, mayong pagiguban sa tanan nga nag-share na sa ato nga programa. Mayong buntag, good morning. Ayaw ninyo hikaw ang atong programa para mas madunggan ni imong mga kaila o labi na sa imong pamilya. May buntag ni Edith Lumanda, maayong buntag ni Jilma Obas, maayong buntag Pastor, salamat sa Ginoo nining matahom nga kabuntagon. O maayong buntag sa tanan, no? Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Good morning, dalaygon ang Dios. Oras sa ato nga programa alas 6:20 sa kabuntagon, nanuka diri sa Cebu, Pilipinas. Alang sa itong mga kigsunan nga mga nanarbaho sa naglaing mga nasod, good morning. Ilabi na sa ato mga kigsunan diha sa Canada, ato mga kigsunan diha Sweden, sa Norway, ato mga kigsunan nga nagsunod dining ang programa diha sa Thailand, Taiwan o bisan diha sa Hong Kong, good morning. Ato mga kigsunan diha sa Middle East, good morning o good morning kanatong tanan. Blessed morning kanatong tanan. Akong gideklara sa pangalan ni Hesus nga nining adlaw ikaw ug ako kitang tanan panalanginan. Kay mao nay saad sa Dios sa iyang mga mensahe nga iyang gibilin sa balaang kasulatan. Good morning, maayong pagpaminaw sa ato mga kigsunan, mga silent listener diha sa Surigao. Ilabi na diha sa Compostela, maayong buntag, may pagpaminaw, Luzon, Visayas ug Mindanao, 82 ka probinsya sa Pilipinas. Good morning. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Fortuna Donaire, mayong buntag Pastor Gideon ug sa tanan naminaw dalaygon ang Dios. Fausto Dano Tandog, maayong buntag, maayong pagpaminaw. Good morning ug ang Dios padayon magpanalangin kanatong tanan. Tunay nangutanan ako mga kaigsunan nga unsa kunoy akong ikasulti sa mga kanabitawng mga komentaryo o mga diskusyon mahitungod sa matod pa insakto ba o tinuod ba nga ang pinakadakong kaaway sa mga magwawali, mga kaaway lang sad. Ang kanang mga magwawali usagyod sa gipakita bitaw sa Biblia, dili man po na ma-address lang sa mga magwawali, kundili kitang yung tanan nga mga magtotoo. Kung kitang tanan mga magtotoo, apil na yun na tanan, mga propeta, mga ebanghelista, mga apostolis, mga pastor o mga magtutudlo. O kitang tanan, ang pinakadako yun natong kaaway, dili ang atong isig ka magtotoo, dili ang atong isig ka magwawali, dili ang atong isig ka kana bitaw nga
isig ka tao nga nagtuo sa Ginoo, dili na ato ang mga kaaway. Ang gipakita sa balang kasulatan sa biblikal nga pagsabot, ang uban manggod nga muwali sa dili masad pod biblikal. Ang biblikal nga pagsabot gyud, ang nga gipasabot sa Biblia, ang pinakadakong kaaway nato ato ra gyung kaugalingon. Tan-aw ra gud ang giingon ni Ginoong Hesus diha sa Mateo kapitulo 16:24. Ingon diha nga, kinsa katong buot mosunod kanako, kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang cross ug mosunod kanako. Kanang mensahe ni Jesus diha, ang pinakagisintro diha ang kaaway. Ang gipakita diha ang ato rang kaugalingon. Did-an ra gyud nato atong kaugalingon. Unya magpas-an ta sa cross. Buti pasabot diha na ay mga pag-antos, na ay mga kalisdanan nga ato gyung maagian. Siguro dunay nangutana mga kaigsunan, dunay pangutana sa atong kaugalingon nga duna bay nangalagad Pastor Gideon nga dili mo agig mga pagsulay. Kung imo sang tan-awon ang Biblia nagtug-an bitaw mga kaigsunan sumala sa wali ni Apostol Pablo nga kinsa gani katong kana bitawng magkinabuhing Dios noon, magkinabuhi diha kang Kristo. Ang gipakita diha gyud magantos gyud, naagay mga antosono, naay mga paglutos. Maunay usa sa ato ang angay hinumduman. Ingon diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 12 nga ang tanang buot magkinabuhi nga Dios noon diha kang Kristo Hesus magantos og paglutos. So naay mga paglutos, dili lang sa atong isig katao, kundili sa ato ang kaugalingon mismo. Mismo ang atong kaugalingon maora nay mounay og lutos. Kanang pagkatapulan, pagkalaayan, tapulan nga mobasa sa balaang kasulatan. Tinuod man gyud na daghang mga Kristohanon nga gustong moadtog langit pero dili gustong mobasag Biblia. Ug ayaw tuguti nga usag gyud ka ana. Naarabay mga panahon nga kining atong kaugalingon kusog kaay mo angkon nga Kristohanon, nagsakripisyo, pero gani abli-ablig Biblia. Basig ikaw na. Mao na nga usahay sa atong isig katao murag dili ta mobatig kaulaw. Ang pangutana ani, mangumusta ta sa panahon nga kita mo atubang sa Ginoo? Di ba kaha ta maulaw? Excited ba kaha ta? Or maulaw ta? Nga moangkon ta, Ginoong Hesus, Kristohanon ko? Unya, kung atong tan-awon ra ba ang Biblia, inig atubang na nato sa Ginoo, ladlaran ta sa atong mga binuhatan. Kay do dito sa hugmanan sa Dios, dunay duha ka libro. Libro sa kinabuhi o libros binuhatan. Inig atubang nato dito sukmanan kay tagsa-tagsa man tang atubang dito sukmanan sumala sa gipakitas balaang kasulatan sa katapusang libros Biblia. Diha nato makit-an nga inig atubang nato sukmanan ablihan ang libro sa kinabuhi kung naa ba dito ang imong ngalan. Inig abli dito naa gani ang imong ngalan mura ka og kanang mas muabli, mas mainit nga moingon nga Kristohanon ko kinaagi ko sa libros kinabuhi. Karon kay naa pa may libros binuhatan. Ingon dito nga kung dili ka magmadaogon ang imuhang ngalan papason dito sa libro sa kinabuhing libros kinabuhi. Kinahanglan mo daog ka. Unsa may buot ipasabot diha? Kanang kinahanglan ka mo daog sa imong kaugalingon, dag-on nimo ang imong kaugalingon, dag-on nimo ang sala. Atong hinumduman, pinakadako nga kaaway sa atong pag-alagad sa Ginoo ato rang kaugalingon. Mao bitaw nang giingon gyud sa Biblia nga patya inyong tawhanon nga kaugalingon. Tawhanon nga kailibgon. Ayaw paharia ang tawhanon ang inyong kaugalingon, paharia ang balang espiritu. Nya ingon si Jesus nga kinsa ganitong buot mo sunod ka nako, kinahanglan ka antigo siyang mobalibad sa iyang kaugalingon. Number 1 ra gyud nga kontra sa kinabuhing Kristohanon kaugalingon. Mao na nga sa pangutana siguro sa imong kaugalingon nga moingon ta nga pastor kana nga tinuod ba nga ang labing dako nga mga
labing dako nga kontra sa mga magwawali ra sad dili oy. Kaugalingon ra, daghan kay mga magwawali mga kaigsunan nga kung dunay mga pagsulay maluya. Daghan kayo mga magwawali nga madasig kung naay mga panalangin, pero kung walay mga panalangin, mga kaigsunan mo undang. Daghan kayo. Mao na nga sa atong pag-alagad karon sa Ginoo, ato rong hisgutan kining mahitungod sa pag-alagad nato sa Ginoo. Unsay angay natong masabtan o unsay angay natong pangandaman. Siguro moingon ta nga, pastor, samtang nang alagad ta sa Ginoo nga atong pangandaman ang pag-atubang sa Dios. So mao po nay ato ang ginatuki diri sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ato sanang gihisgutan pod sa mga nanglabay nga mga higayon nga usas angay natong pangandaman gyud kining pag-atubang nato sa Ginoo. Lamang ang ato karong hisgutan nga angay natong masabtan og angay nga pangandaman kining gitawag pagsulay. Pagsulay. Kaya sa ato nang gibasa kaganina mga kaigsunan ko sa Ginoo, no? Nga kinsa katong buot magkinabuhing Dios non diha kang Kristo, kinahanglan magantos. So diha pa lang nga bersikulo mga kaigsunan o mensahe nga gibili ni Apostol Pablo, diha na to makit-an nga walay tao nga mga lagad sa Ginoo nga dili mo agig mga pagsulay. Naagyunay mga pagsulay. Daghang mga rason hinungdan nga gibilin ang Ginoo nganong kinahanglan mo agitag mga pagsulay. Dili aron ta kana mo ingon ta nga hinay-hinay nga laglag, kundili aron kita makaila, mas makaila sa Dios nga atong gilagaran. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, ang ato rong hisgutan kining pag-alagad nato sa Ginoo. Daghang mga panahon nga mingon ta nga kung mag-alagad ta sa Ginoo, mapuno ta sa panalangin. Usahay, maunay masintro nato sa ato ang kasing-kasing una-una panalangin. Tinuod, ang tao nga mag-alagad sa Dios, dili dautan ang gisaad sa Dios. Dili kasakit, kundili kalipay. Panalangin. Pero kining panalangin kalipay, dili ta makaabot diha kung dili ta moagig kalisod. Dili ta mo abot diha kung dili ta moagi og mga pagsulay. Kinahanglan mo agi tag mga pagsulay kalisod. Ang rason nga gipakita sa Biblia para dili ang atong kaugalingon mabayaw, dili ang atong kaugalingon mapasidunggan, kun dili ang Dios nga may atong gilagaran. Kung imuhang lion ang Biblia, tun-an nato ang balang kasulatan nga gibilin sa Dios alang kanimo o kanako kanatong tanan. Gipakita diha nga walay nangalagad sa Ginoo nga wala makaagig og pagsulay. Maunay angay natong pangandaman kanang atong maagian. Samtang kita naghandom og langit, nangandoy sa gingharian sa Dios. Samtang naghinam-hinam kita nga mubalik si Ginoong Hesus. Samtang nangandoy ta, naghinam-hinam ta nga ugma sunod, makit-an na nato si Jesus nga munaog gikan sa langit aron pagkuha og pagdala kanato sa iyang gingharian. Samtang nagpaabot kita niana, kinahanglan atong pangandaman ug angay natong masabtan nga samtang naghulata, nagpadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo, moagi gyud mga pagsulay. Atong hinumduman diha sa Biblia sa libro sa Juan kapitulo 16. Kuha inyong Biblia mga kaigsuonan. Juan kapitulo 16 versikulo 33. Ingon dinhi, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pakigiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan,
apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Kanang moingon bitawng nabuntog ko na ang kalibutan, wala magpasabot nga dili ka makaagi og kalisdanan. Wala magpasabot nga di na ka magantos. Ang kalibutan nga gihisgutan diha, naghisgot na sa kahimtang sa atong pagpuyos kalibutan. Maingon ganitang kahimtang tanang bahin sa atong kinabuhi. Mapatrabaho, mapanegosyo, mapanguma, bisan sa atong pisikal, sa ato ang pagbati, doon ay mga pagsulay. Sa pagpuyo, sa relasyon, doon ay mga pagsulay. Sa mga buluhaton diha sa atong pag-alagad sa Ginoo, mahitungod sa pagsimba kay maghisgot ag buluhaton na ada diha ang pagsimba, pag-awit, pagbansay sa mga butang nga gikinahanglan natong kana bitawng anaro ng atong kaugalingon, sama sa pagdaig, pagpasalamat, sama sa pagampo, kanang tanan nga mga buluhaton sa atong pag-alagad sa Ginoo, moagi gyud tag pagsulay. Diha sa mga pagsulay, mga kaigsunan, kinahanglan doon na tayo masabtan. Doon ay mga panahon nga gipakita diha sa Biblia nga mga tao nangalagad sa Ginoo, sa diha nga nagkinabuhi silang matarong Dios noon, grabe ang ilang naagian nga mga pagsulay. Pero hinumdumi mga kaigsunan, walay pagsulay nga dili matapos. Mao nay giingon, gidaog ko na ang kalibutan. Mao ni ato ang gikinahanglan masabtan, labi na gyud sa mga nidesisyon nga, Lord, I follow you. Hinumdumi usa ka nga may desisyon, usa ko nga may desisyon nga mosunod ni Jesus Christ. Kay diha sa pagsunod ni Jesus Christ, naa ang kinabuhing dayon. We decide to follow Jesus. Unya, naatay mga nakatunang kanta, sama anang I have decided to follow Jesus. Nya naada yung tay pakigsaad, no turning back. No turning back. Ako may desisyon sa pagsunod kanimo, Jesus. Og dili na ko mubalik pas kalibutan. Ang kalibutan nga gisgutan diha, makit-an diha ang kinaiya batasan, sama ng kinaiyas pagkatapulan, pagkamaduhaon, dunay pagkahadlok, pagkatapulan sa pagbasa. Kumusta naman tuod ang atong pagkakristohanon? Kugihan na batang mubasag Biblia? Or kugihan lang ta mga kaigsunan nga moangkong Kristohanon, pero sa Biblia wagani taka ilag asa dapito ang Esther, asa dapitong Chronicles, asa dapit ang Pilimon. Kinahanglan ikaw nga Kristohanon na familiarize nimo ang mga libro sa Biblia. Kay ang Biblia kompos na sa mga libro nga gisulatan sa pulong sa Ginoo. Hinumduman nato ang Biblia na adiha ang pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios mao'y maghatag kanatog kinabuhi. Ang paghisgot nga naghatag natog kinabuhi, naghisgot na nagpakita na nga naghatag natog kusog, naghatag natog kadasig, naghatag natog kaisog, naghatag nato og kanang paglaom, pagtuo, paghigugma ngadto sa Ginoo. Pero kumusta naman ang atong pagkakristohanon? Doon na batay panahon sa pagbasag Biblia. Atong hinumduman ang Biblia na diha ang pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios mao'y mohatag natog kusog, mohatag natog kaisog sa pag-atubang sa tanang hagit, sa tanang klaseng hagit sa atong pag-alagad sa Ginoo. Gikinahanglan sa atong pag-alagad ato ning masabtan nga walay tao nga dili moagig pagsulay. Ayaw kahadloki ang pagsulay. Ayaw panalaw tungod kay naay mga pagsulay. Tinuod, naay mga panahon nga sa atong pag-alagad, paghuna-una ta nga kung naatas Ginoo walay problema. Apan ang Biblia nagtudlo nga ang mga pagsulay kabahin kini sa kinabuhi sa mga magtotoo.
ikaw ug ako nga nahimong magtotoo, dapat nimong masabtan, dapat natong masabtan nga samtang nagpadayon ta sa pagtuo sa atong Ginoo, kabahin ang pulong pagsulay. Ang tanang nag-alagad sa Dios naagayoy mga pagsulay. Pero hinumduman nato, walay pagsulay nga dili matapos. Sa gipakita sa Biblia, daghang mga tao, mga kigsunan nga before sila gipanalanginan sa Dios, niagi silang mga pagsulay. Og ang ilahang mga panalangin nga grabe kadaghan, nagsugod diha sa grabing mga pagsulay. Sa kinabuhi ni Job, kung atong tan-awon, ang iyahang mga nasinatian dili tungod sa iyang mga binuhatan. Dili ta kaingon nga disiplina si Job, pero alang sa iyahang mga higala, ang ilang nasabtan, si Job gidisiplina sa Dios. Dunay mga panahon nga moagi kag mga pagsulay, dunay mga tao moingon nimo nga gidisiplina na. Siguro doon na mga gihimo nga dili maayo. Inana ang mga higala ni Job. Pero sa mata sa Dios, si Job wala niya gidisiplina. Si Job usa ka taong matarong. Pero grabe ang mga pagsulay. Kana bitaw mawad-an kag usa ka butang kung ang imong kasing-kasing wala si Ginoo, dili na ka makadumdum og simbahan. Ang imong makit-an ang imong kaugalingon, pagkamasukanon, pagkamanidumtanon, mura ba kag isog sa tanang isog. Pero kanang tanan, kung maoy maghari sa imong kaugalingon, magdala nimo nagkalaglagan. Mao nay mupukan nimo imuhang mga pangandoy nga sa panahon nga mubalik ang Ginoo mo kuyog unta ka. Mahinungdan nga kung dunay mga pagsulay, mga kaigsunan, ayaw paningkamuti nga ang imong kaugalingon mo'y makitaan. Kung dunay mga pagsulay, paningkamuti nga si Kristo ang imong makitaan, na sa imong kasing-kasing, na sa imong dughan. Pabilin sa pagkinabuhing matarong sa manihog. Dili sayon mawad-an kag usa ka butang. Labi na gyud nga kung dili, labi na gyud nga dili sayon kung mawad-an kag kapikas o kaha kana bitaw kauban sa imong Pinoyanan, sa imong pamilya. Sa kinabuhi ni Job, nawad-an siyag mga katabang, nawad-an siyag mga kabtangan, ug walay nabilin kaniya. Niabot sa punto nga ang iyang mga anak nangamatay. Walay bisan usa na ibilin. Siguro kung inana mga kaigsunan, lisod kaayo nga tugkaron maingon siguro ang mga tao gigabaan si Job. Ang una-una sa mga tao sama sa mga higala ni Job, miingon nga angay ra gyud ang nasinatian ni Job. Nga parang nakita nila nga makasasala si Job. Pero timan ni atubangan sa Dios si Job matarong. Miabot sa panahon nga ang iyahang asawa maoy iyahang kuha ang kusog. Apan imbis muhatag kadasig kalig-on ang iyang asawa, gibiyaan nun siya. Giyon sa pagbiya, miingon ang iyang asawa, tungluha ang imong Dios o kamatay imo. Kung imong lantawon diha mga kaigsunan si Job, miingon, ang imuhang mga pinulungan sama sa usa ka babaeng buong-buang. Dili ba ita kadawat sa mga dili maayong butang? Igo ra ba itang mudawat sa mga maayong mga butang? Ang buot ipasabot sa pinulungan ni Job, dapat sa atong pag-alagad mga kaigsunan, masabtan nato nga doon nagyoy mga pagsulay. Masabtan nato nga doon nagyoy mga kalisdanan. Ayaw kahadlok, ayaw panalaw sa imong pag-alagad. Kay dili mulungtad ang pagsulay. Kay ngano man, hinumdumi ang giingon ni Jesus, gidaog ko na ang kalibutan.
lumalabay ra ang mga pagsulay. Sama ni Jose. Si Jose, mga kaigsunan, mismo ang iyang mga igsuon maoy miunay niya. Miunay niya og kulata, miunay niya og daot, miunay niya og plano sa pagpatay. O gibaligya siya, gipapreso siya bisan sa iyang pagkainosente. Sa mga nasinatian ni Job, ni Jose, ni David ug uban pa, sama ni Daniel, ang ilang naagian maghatag nato og salamin sa atong kaugalingon nga kinahanglan natong masabdan nga samtang nagpadayon ta sa pag-alagad, dunay mga pagsulay. Ang punto, mga kaigsunan, nga gipakita sa Biblia nganong kinahanglan kitang musinatig mga pagsulay, kay diha nato matugkad mailhan ang atong kaugalingon kung tinuod ba ta nga matinud-anon sa atong pakigsaan sa Dios nga no turning back. No turning back. Mga kaigsunan, ang pulong pagkamatinud-anon mao'y gipangita sa Dios sa matagtaw nga mituo kaniya. Kay sa panahon nga dunay tawo nga makit-an sa Dios nga matinud-anon sa iyahang pag-alagad sa Ginoo, makasinati ng tawhana sa pagkamatinud-anon sa Dios. Mga igsuon, ang atong gikinahanglan nga masabtan sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, nga angay natong pangandaman na agyoy mga pagsulay, kinig yung mga pagsulay. Arita sa mga kinabuhi sa mga magtutuo sa bagong tugon. Human nga gibayaw ni Ginisos, imong makit-an nga ang mga magtutuo gipanglutos, gipangdakop, gipangpreso, gipangbunalan, apan padayon sila nga nagpabilin ka Kristo. Kung imong tan-awon ang mga kinabuhi sa mga apostoles, gipangkulata sila, gipangpreso sila, gibutang-butangan sila. Kini atong mabasa diha sa Buhat Kapitulo 5, versikulo 40 hangtod sunahan, imo makit-an diha. Sa kinabuhi ni Pablo, mga kaigsunan, si Pablo nga wala pa siya mosunod ni Jesus Christ, perting hayahaya. Daghang kaisang mga tao o mga ginsakpan, mura sa hari, daghang kaisang mga pangabaga. Pero sa dihang nagsunod siya ni Jesus, siya na sa'y gilutos, siya na po'y gipreso, mibati siyang kagutom. Kini iyang gisulat diha sa libro sa ikaduhang Korinto Kapitulo 11, versikulo 23 hangtod sa unahan, hangtod sa 27. Mismo ang atong Ginoong Hesukristo gisulayan, gisakitan, kanabitang gisakit, nakaagig mga kasakit. Bisan ang anak sa Dios nakaagi og dagkong mga pagsulay. Unya, tan-aw nato mga kaigsunan sa itong pagpangalagad sa Dios, usa sa mga pagsulay nga gipakita ni Jesus Christ kanang naay mga tao nga kusog ay mga angkon. Sa panahon ni Jesus, naay moingon nga, moingon dahil si Satanas nga, kita ka nang sudara, ako ana. Kita ka nang sudara, ako nang ihatag nimo. Simbaha lang ko. Giangko ni Satanas nga siya tagiya sa mga syudad, sa nasod, sa tanan, iyang giangkon. Sa ato pod nga pagpangalagad, doon na po'y mga pagsulay nga mga tao nga moingon nga, ilang angkunon, daghan bitaw kay mo angkon nga, kami ang tinukod ni Kristo, kami ang naay kaluwasan. Pero ang mga binuhatan layo sa balaang kasulatan.
Daghang kay mga tao nga moangkon nga pinadala sa Dios, alagad sa Dios. Sila ray tinuod nga magwawali, sila ray tinuod nga mga propeta, sila ray tinuod nga mga sakop sa Dios, mga tinukod ni Jesus Christ. Kung dili ka lig-on nga mubasag Biblia, musulod na ang kaluya. Naadayoy pagduaduha o niya moabot sa punto madala ka. Mahinungdan ikaw ug ako para makabantay ka. Usa nga angay natong buhaton des pagpangandam. Pagtuon kanunay sa Biblia. Mga rason o hinungdan mga igsuon nganong kinahanglan moagi tag pagsulay. Actually ang mga pagsulay gitugutan sa Dios. Kini atong makita sa kinabuhi ni Job. Nganong gitugutan sa Dios ang pagsulay sa kinabuhi sa mga magtotoo? Una, aron ikaw ug ako motubo diha sa pagtuo. Ang pagtubo sa pagtuo mga kaigsunan maghatag nato nagpagkamapailubon. Ug diha sa pagkamapailubon, diha ang saad sa Dios. Sa libro sa Santiago mga kaigsunan kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa 4, imong makit-an diha ang mga rason o hinungdan nganong kinahanglan moagi tag mga pagsulay. Kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa bersikulo 4 nagingon, mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kon ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Paniguroa nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit og mahingpit kayod kamo og dili makulangan sa bisan unsa. Kanang word pagkamalahutayon ang gikinahanglan diha pagkamapailobon. Dili man kakalahutay kung wa kay pailob. Sulayan lang kas imuhang isig ka tao, sulayan ra kas imong silingan kung wa kay pailob. Di ka kalahutay. Sulayan ra kas imuhang pamilya, sulayan ra kas imong isig ka tao sa isig nimo ka magtotoo kung wa kay pailob di ka kalahutay. Kinahanglan ang pagpailob. Nya atong hinumduman, mabatonan ra nato ning kinaiyang mapailobon kung maghari ang Balang Espiritu. Kay kining pailob usa ni sa mga bunga sa Balang Espiritu. Maghari gani atong kaugalingon o ang pagkatawhanon, dili nato makit-an ang pagkamapailobon. Pahinungdan miingon si Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5:16, labos sa tanan paharian ninyo ang Balang Espiritu ayo pahari ang tawhanong kaugalingon. Kaya ang tawhanong kaugalingon mga kigsunan na adiha ang pagkasaputon, na adiha tanang bati nga kinaya. Ang saad sa Dios nga sa panahon nga laglagon ng kalibutan, ang saad sa Dios isipti niya ang mga taong mapailubon. Sa katapusang libro sa Biblia diha sa Gipadayag kapitulo 3 ingon diha, tungod kay gituman mo man ang akong sugo magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan. Ang saad sa Dios nga pagluwas, paghawa sa tao, ang tao nga ihang luwason, hawason, ilikay sa mga katalagman, katong tao nga dunay pagkamapailobon. Kanus ani mo matrin ang imong kaugalingon sa pagpailob kung dili ka moagig mga pagsulay? Munang bulahan kayo ang tao nga moagig mga pagsulay. Ayaw kahadlok. Hinumdumi ang pagsulay dili mo lungtad. Doon na kinutuban. Munang naay awit mga kaigsunan nga, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, busa ayaw kaluya, kay may ugma pa. Sa akong pagpangalagad sa Ginoo, dili ko kaila nga naay di ay ko'y Ginoo kung walay pagsulay. Dili ko malig-on ug dili ko kanabitawng makabatog kaisog sa pagpadayon kung wala ko makaagig pagsulay.
Dunay mga pagsulay nga sunod-sunod, pero kanang tanan gikinahanglang masabtan. Labaw sa tanan, gikinahanglang panggandaman. Sa pagpangandam nato sa pag-atubang sa mga pagsulay samtang nagpadayon kita sa gisaad sa Dios nga kita kuhaon, ang atong kaugalingon angay natong ampingan. Pagtuo, paglaom, paghigugma sa Ginoo, dapat mutubo ni. Sunod nga mga rason o hinungdan nganong kinahanglan na ay mga pagsulay o nganong gitugot sa Dios ang mga pagsulay. Sunod, aron malimpyo, malig-on ang atong kinabuhi. Kini gisulat o giwali ni Pedro diha sa libro Unang Pedro, Kapitulo 1, sugod versikulo 6. Ingon dinhi, busa angay ninyo ikalipay. Angay ninyo kining ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron. Kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay. Pagsulay kaninyo. Ang tuyo ni ini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan, sulayan gayud usab. Tungod ni ini madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Dinhi giklaro mga kaigsunan ang pagsulay nahimo ni siyang kanabitawng gamit aron mulig-on ang atong pagtuo. Mulig-on ngadto sa limpyo nga kinabuhi. Kay ang atong pagtuo gipakita diha dili malabwan sa bulawan. Bililhon ang atong pagtuo ikumpara sa bulawan. Mga igsuon, kung ang ato ang pagtuo dunay mga pagsulay, ayaw siya ilihis. Ayaw ilihis. Ayaw siya kanabitang brinwasa ang imong kaugalingon nga moingon ka nga kanang nakasala tingali ko, nagpuyo tingali ko sa sala. Or kaha do na kay isig ka magtutuo na es mga pagsulay. Ang ato ang masabtan moingon dayon ta nga agdisiplina na sa Ginoo. Atong hinumduman nga nagsunod ta ni Jesus Christ. Wala ta magsunod sama sa mga higala ni Job nga ang ilang pagsabot si Job gidisiplina sa Dios. Si Job nakasala. Mga igsuon, kung naay mga pagsulay ang imuhang pagpangalagad. Speaking about pagpangalagad, naagyo diha ang pagpanarbaho. Kay moingon man gud ta nga nag-alagad ta unya wa tay gitrabaho. Wa ta ana mag-alagad, nagdamgura ta ana. Pwede di ay nga nanarbaho ka, wa kay nakatunan. Like example, nagtrabaho ka og pagkamaestro, pero di ka kabalong motudlo. Kung ang pulong pag-alagad naagyo kay trabaho, ang pulong pagtrabaho diha dapat ka nagbansay. Kung moingon tang nag-alagad ta sa Dios, naatay nakatunan nga trabaho ingon nga nag-alagad ta sa Dios. Ayaw patuha ang imong kaugalingon nga nagtuo ka sa Dios, unya wa day kay nakatunan. Wa gani kay bersikulo bisag usa nga naagyod sa balang kasulatan, imo rang gipatuo imong kaugalingon nga duna kay Dios, pero wa kay panahon sa Dios. Inig atubang nato sa Ginoo, kumustaho nato kaha ang atong kaugalingon. Unsa kaha ang atong bation? Kung moingon tang nagtuo ta sa Dios pero wala ta magtahod sa Dios. Mao na miingon si Jesus diha sa Juan Kapitulo 14 versikulo 12. Namang gyud mo Biblia kay gihigugma tas Ginoo ug tungod sa iyang gugma gihatagan tas pulong sa Ginoo nga naas bala ang kasulatan. Ayaw patuloga ang Biblia. Kay ang Biblia mao ni mulungtad. Ang pulong niini dili matapos. Kanang mga butang nga atong gipaningkamutan, mga salapi, mga butang kabtangan sa kalibutan, mahanaw lang ang tanan. Pero ang pulong sa Dios dili mahanaw, di matapos. Si Jesus miingon, mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang akong pulong magpabilin. Tuohi og dawata nga ang tanan nimong gipanangkamutan nga mga butang sa kalibutan imo rang biyaan. Di nimo na madala.
pero dili na nagpasabot nga wala na ibili. Kaya kaning tanang mga butang sa kalibutan, mahimo ning partner sa atong pag-alagad sa Dios. Sa ako nang gikaingon, ayaw tuguti nga nagtuo ka Ginoo pero wa kay nakatunan. Ayaw tuguti nga moangkon ta nga nag-alagad ko nimo Lord. Pero wala gani tay mensahe nga nakatunan. Wala tay trabaho nga nakatunan. Time pa. Susiha ko no ang imong kaugalingon. Angayan ba mo ingon ang usa ka tawo nga Lord nag-alagad ko nimo. Pero ang nakatunan igo ra nga mosampit og Ginoo kung dunay mga problema. Dunay mga pagsulay. Kabalo ba mo ang tawo nga tinuod nga nag-alaga ang tawo nga tinuod nga nagtuo sa Dios nagbuhat sumala sa buhat ni Jesus Christ. Diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 12 miingon si Jesus ang tinuod mao kini. Mao ni tinuod sa atong pagkasulti ba? Sa ato ang pinulungang Bisaya. Moingon ta mao ni tinuod. Sa gipakita sa Biblia miingon si Jesus sa pagkatinuod. Ang mingtuo nako, miingon si Jesus, ang mingtuo nako nagbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat paglabaw pa niini. So ang buhing ebidensya og ilhanan nga gipakita ni Jesus Christ nga tinuod kang nagtuo niya, tinuod kong nagtuo sa Dios. Nagbuhat ko sa buhat ni Jesus Christ. Unsa may buhat ni Jesus Christ? Nagkapuliki siya sa pagpangita sa mga butang sa kalibutan? Dili. Ang buhat ni Jesus mainampuon. Nagwali. Kumustahon nato ang mga ginikanan, mama, papa. Maubani atong makitaan sa ilang pagtrabaho nga nagwali sila sa ilang mga anak, nagtudlo sila sa ilang mga anak sa pulong sa Dios. Uy, daghan kayo mga ginikanan nga igo rang nagtuog Dios, muangkon nga nag-alagad sa Dios pero walay panahon nga mutudlo sa ilang mga anak. Hinumduman nato ang trabaho nga gipakita sa Biblia, ang gipakita sa Dios nga trabaho sa mga ginikanan, pagtudlo sa ilang mga anak. Deuteronomio kapitulo 6 sugod 5-6-7 imong makit-an diha nga gisugo sa Dios ang mga ginikanan nga mutudlo sa ilang mga kabataan. Pero mao ba nay nahitabo sa mga tao nga moangkon nga naay pagtuo? Pero suginlan ko kamo dili pa ulahi ang tanan. Ayaw tuguti nga inana ang imuhang pagtuo. Nga mura na tag nagdamgo. Mura ramang gutang nagdamgo anak mga kaigsunan nga mga tang nagtuo ta Ginoo. Pero wala day ta kabaloon sa atong trabaho ingon nga nagpakita nga natay pagtuo sa Ginoo. Unsaon po nimo pagtudlo sa imong mga anak kung wala ka magtuon sa Biblia? Tudloan nimo sa mga pagtulunan sa mga katigulangan? Unsaon nimo pagkasiguro nga gikan na sa Ginoo? Tudloan gani nato ang atong mga kabataan. Siguruhon nato nga ang atong gitudlo nila pagtulunan sa Amahan. Unsaon nato pagkasiguro nga pagtulunan ni Kristo o pagtulunan sa Ginoo ang atong gitudlo sa atong mga anak. Masiguro nato ni kung ang atong gitudlo kanila gikan sa Biblia. Munang gidasig ka sa Dios. Instrumento ko nga gidasig ka sa Ginoo. Ayaw patuloga ang Biblia. Kay kung patulogon nimo ang Biblia, ang imong pagtuo murag damgura. Ang imong pagtuo imahinasyon lang. Unsa may imong ganti nga madawat sa panahon nga ikaw moatubang sa Dios? Dili relihiyon ang moatubang para nimo. Dili relihiyon ang moatubang para nato. Ikaw ang moatubang para nimo. Ako ang moatubang para nako. Mga kaigsunan, unsaon aron makakita ta sa kasiguruhan nga nagtuo ta sa Ginoo? Bubuhat ta sa buhat ni Jesus. Tagaan ko kamog mga idea nga nagpakita nga nagbuhat ta sa buhat ni Jesus. Kanang pagkamay ng puon. Maubitaw nang diha sa Mateo kapitulo 6, gitudloan ta sa pag-ampo diha.
Itudloan ta diha sa pagampo. Kay diri sa kalibutan daghan kay mga pagtulunan sa pulong pagampo nga wala nato dili nato makit-an sa Biblia. Mao po na atong itudlo sa atong mga anak. Ang atong mga anak ato ginanggiyahan, kuyugan, unungan nga magkat-on sila sa pagkamay-nampuon. Sa Marcos, sa libro sa Marcos kapitulo 1:35, gipakita diha. Kadlawon pa lang si Jesus minaog migawas na sa ilang balay, sa ilang gipuy-an, kuyog sa iyang mga tinun-an. Nga nangatulog sila apan si Jesus, sikrito siyang migawas sa iyang balay. Mingon diha kadlawon pa lang ni Jesus migawas na sa balay ug nagampo. Diha giklaro mga kaigsunan kung si Jesus magampo, dili importante nga makit-an siya. Kung magampo si Jesus, mugawas sa iyahang gikatulgan. But ipasabot diha, dili sa gustong makadisturbo, dili sa musugot siya nga madisturbo. Mao bitaw nang naay mga pagtulunan sa pagampo sa libro sa Mateo kapitulo 6. Nga may Jesus maingon kung magampo kamo, ayaw ninyo sunduga ang pagampo sa mga tigpakroingnon, nga magampo sila sa mga kadalanan, sa mga sinaguga, magtindog sila. Ang buti pasabot ba daay mga tao nga magampo diha sa panahon ras pagsimba, pero sa panahon nga silang usa way pagampo. Ayaw tuguti nga inana ka. Nakita sa Dios ang tanang mga tao. Apil tang tanan. Nga nakitaan sa Dios nga naay mga tao nga muampo, makaampo lang kung naa sa simbahan. Makaampo lang kung naay mga nagampo sad. Pero kung siya rausa, nabudlat na ng mata sa sigig scroll sa cellphone, hangtod na luya nagkatulog, wa gyud nahitabong na ampo. Ay tuguti nga inana ang imong pagkakristohanon. Nya mo ang kunta nga nagtuo Ginoo. Kadlawon pa lang si Jesus mimbangon na ug migawas sa balay ug nagampo. Nganong kinahanglan man siyang mugawas? Sa ilang mga dapit, daghan kay mga dapit nga walay mga tao. Kay naa sila sa panahon nga wala pa kayo mga tao. Bisan sa ato ang mga panahon mo adto ta sa kabukiran na amagos bukid, o daghang kay mga lugar nga dili ka madunggan, dili ka makitaan. Sama sa gibuhat sa akong inahan. Magampo ang akong inahan tuas libon. Binayaw ang iyang mga kamot. Ang iyahang giampo kami nga ang iyang mga anak. Amahan, panalipdi ang akong mga anak. Dili ko mahimong pastor kung walay naghago nako nga nagampo. Usang nga naghago nga nagampo nako akong mama. Nagampo sa Dios nga panalipdan ug ubanan mi nga iyang mga anak. Wa ko magdahom nga mahimo ko magwawali. Wa ko magdahom nga mahimo ko magtutudlo sa daghang mga tao. Wala ko magdamgo niini. Wala ko'y pangandoy niini. Pero ang Dios mo naay pangandoy para nako. Nga natao ko o natao ka, gamito niya para sa kaluwasan sa mga tao. Mga igsuon, sabta, dawata, aron makapangandam ka, nga sa atong pag-alagad, nagay mga pagsulay. Unsaon aron makalahutay o makapadayon ta, taliwala sa mga pagsulay. Unsay angay natong buhaton? Naa na diha ang pagpangandam. Unsaon nato pagpadayon, taliwala sa mga pagsulay. Number 1, ayaw ni kalimti ang pagkamay ng puon. Aron padayon ka aron makapadayon ka sa pag-alagad sa Dios, taliwala sa mga pagsulay. Ayaw gyud kalimti, batasana ang pagkamay ng puon. Kanang word batasana, dili na nagpakita nga magampo ra kung dunay mga pagsulay. Ang pulong na batasan nato, lifestyle na siya mga kaigsunan, buti pasabot sa tanang season, sa tanang panahon, sa tanang kahimtang. Nabatasan na nimo ang pagkamay ng puon.
Mao ni ato ang kumustahon sa atong kaugalingon. Nabatasan ba nako ang pagkamay ng puon or moampo ra ko kung dunay mga kalisod? Unsay giingon ni Apostol Pablo, nindot kaayo na diha sa libro sa Pilipos. Ako ning ablihan ako ang Biblia kay medyo taas-taas ni siya. Pilipos kapitulo 4 versikulo 6 hangtod sa versikulo 7. Ayaw kamo kabalaka bisan unsa kundili pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug nahuna diha sa inyong pagkagiusa kang Kristo. Og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, unsa may buti pasabot diha? Inani ni siya. Daghan kayo mga tawo nga natingala nga makakita sila sa tao nag-alagad sa Dios. Grabe naman og mga pagsulay pero malipayon ra. Tinuod na sa ako ang pag-alagad sa Ginoo. Sa dihang mitikan kong bidesisyon ko, Lord, I follow you. I follow Jesus. I have decided nga musunod ko ni Jesus. Grabing mga pagsulay. Nakurintihan ko, na kanser ko. O niya, grabe. Namatay ang ako ang mama. Wa kaabti og usa ka tuig masiguro namatay na pud akong papa. Pero kabalo mo, kaliwala lang tanan. Nakakaton ko. Inana di ay ang tinuod nga pag-alagad sa Ginoo. Pero inumduman nato ang tanang klaseng mga pagsulay dili mulungtad. Dili kana bitang duna gyoy katapusan. Muna nga, aron makapadayon ta sa pag-alagad sa Dios, kanang word pag-alagad, aron makapadayon ta sa mga buluhaton, sama ng pag-adtog simbahan, pagdaig sa Dios diha sa simbahan, paghalad sa Dios diha sa simbahan. Mao man ay mga buluhaton, ingon kitang nag-alagad sa Dios. Inaugod na imong tapad, ayaw gud pagdamgo nag-alagad ka pero wa ka magtrabaho sa pulong nag-alagad. Ayaw pagdamgo. Usa may imong maani, unsa may imong ganti anang nagdamgo ra ka. Kay kanang nagdamgo ka mga kaigsunan mura ba kag nagtuo ka suwa. Adili kay mura nagtuo ra gyud ka na suwa. Kumingon ganitang nag-alagad, nakadumdum tag simbahan. Atong giampingan ang adlong Domingo. Ang adlong Domingo dili na para nato, dili na para panginabuhi, kundi para na sa Dios. Nag-alagad ganita sa Dios, musimba gyud ta sa Dios, muhalad ta sa Dios, mudaig ta sa Dios, magpasalamat ta sa Dios, muawit ta sa Dios, ug buhaton nato na diha simbahan. Ang agbuhaton na nimo na dito sa beer house, buhaton nimo sa casino. Mao bitaw nang duna gyud tay simbahan. Kay diha nato buhaton ang atong pag-alagad sa Dios. Sunod nga gikinahanglan diha sa atong pagpangandam aron makapadayon ta bisan sa naay mga pagsulay. Kinahanglan mabati nato ang presensya sa Dios. Ang gikinahanglan nato presensya sa Dios. Ang presensya sa Dios maghatag ka nato kusog. Maghatag nato kadasig. Saligi nga ang imong gikinahanglan walay lain dili kwarta ang presensya sa Dios. Daghan kayo mga tao nga way kwarta pero malipayon. Pero daghan kaayong mga taong kwartahan pero magulanon. Gubot. Ngano man. Maghari gani ang kwarta kaysa presensya sa Dios. Walay lami ang imong kinabuhi. Pero kung maghari masinatian nimo ang presensya sa Dios, malipayon ang imong kinabuhi bisan kung naay mga pagsulay. Mao na nga si Propeta Isaias nagsulat siya mahitungod sa pulong pagsalig diha sa Ginoo. Ingon siya katong mosalig sa Ginoo daw samas agila. Manglupad sila
daw sama sa gila. Managan manglakaw nga dili kapuyan ni maluyang. Kanunay bag-o ang ilang kusog. Muna nga si David sa panahon nga doon na say kaguol, mga pagsulay kasamok, iyang pangitawon ang presensya sa Dios. Ug iya kining gisulat diha sa iyang libro sa Salmo Kapitulo 16 bersikulo 11. Ingon siya diha, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanako kalipay ug nagdalag katagbawan. Mao bitaw nang si David kung maghisgotag mga pagsulay, si David number 1 nga gisulayan. Daghan kay isag mga pagsulay, pero taliwalas mga pagsulay, mihari ug bipuli ang kalipay. Nganuman ang iyang gipangita dili kwarta, presensya. Samong nasinatian, gikan pa kaniadto. Walay laing ikinahanglan ang presensya sa Ginoo. Mobitaw nang naiawit, sa presensya mo o Dios may kalipay ako. Sa presensya mo o Dios may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko tanan. Diha sa presensya sa Dios nato makaplagan. Padayon sa pag-ampo, pangita ang presensya sa Dios. Makaplagan nato ang presensya sa Dios kabalo mo unsa, dias pa nagtigom sa katawhan sa Ginoo. Munang musimba gyud ka. Karon ang adlaw Sabado mga kigsunan. Ugma adlaw Domingo, Christmas party nato diri sa simbahan, pero dili nato tugutan nga di ta kasimpang. Welcome ang tanan. Ugma mga kigsunan, Christmas party. Karon mulugsong mi dito sa lungsod sa Malabuyok, mangumpra mi para atong salusaluhan, atong magsalusalo ta diri. Nya about sa mga giveaways nga pangumpra nami dito sa Dalgit. Alang nato ning tanan. So welcome ang tanan. Welcome ang tanan sa atong Christmas party. Og dili nato nahimo ng Christmas party kung di ta kasimba. Karon na ang adlaw, mga katawhan na imong balikan, Ginoo. Oras sa nga programa mga kigsuonan, alas 7:19 na sa kabuntagon. Akong awiton mga igsoon, atong awitan ang awit makalangit nga lahutay. Lahutay lang. Nya kuyugi ko sa pag-awit ni ining maong awit. Awit makalangit nga lahutay lang. Ng kasakitan, doon na may utlana, busa ayaw kaloya, kay may mapa. Angay kala mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuat mo, tabangan ka. Ayaw ragyo pagbiya kaniya. Ba may tinutuban man ang tanan, kalistanan
kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay kalay, mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang, samtang may oras pa, kay anda ang Diyos tumuling ka. Buhata ang tanang kabuot niya, ang panalangin gihatag na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay kalang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimutay kasiya. O dili ka kapsan sa tanang butang, kung si Jesus karon imo alagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay kalang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Nalaygon ang Dios mga kaigsunan, o doon ako'y awit alang sa mga OFW. Kaya ako ni nga kantahon mga kaigsunan, kining awit para sa atong mga kaigsunan nga nanimpalad alang sa kanabitawng pamilya, mga damgo, tinguha, pangandoy alang sa Pinoyana. OFW, alang ni kaninyo. Layo ka man sa pamilya mo, karong aniya ka sa trabaho. Sa biyahe mo naghandog ka, kalipay mahatag mo. Giampingan mo mga saan mo, isalig lang diha kang Kristo. Sa pulong niya pagialang ang pamilya mo, may katagbawan, dada sila sa Ginoo. Ug mulampos ka, OFW, imong trabaho
bantayan ka. Oy kahoy, imong trabaho giubanan ka. Mamaling ka, magmakin pa. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. Kununan na may mga pagsulay, pailog lang yun kanunay. Sa pulong niya tumanala, kay si Jesus inyong kauban. Bisan asaan na siya, basta't musali lang yun kaniya. Tanang panahon ana siya makaduol lang yun kaniya. Simbaw daiga siya ug dawaton ka. Oy taboy, imong trabaho ibantayan ka. Oy taboy, imong trabaho giubanan ka. Magmadasigon pa. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. OFW, imong trabaho gibantayan ka. Magmadasigon pa. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. Gihigugma mo sa Ginoo. Sa mga OFW, ay labi na sa ato mga kigsunan diha sa Canada, Dong Julito, good morning nimo diha. Mga si Brother Rolly, no? Si Rosa Chin, si Sister Susana, Sister Maricel Henriksen diha sa Sweden, sa Norway, ato mga kigsunan diha, no? Sa Hong Kong, nilang ni Sister Nori og mga OFW. Dili na ko hinumduman ang uban karon, pero naamo kanunay sa akong mga pagampo, no? Sa ato mga kigsunan diha sa Sister Malin, sa Sister Malin diha sa Saudi, no? Si diha sa Damam, no? Maayong pakiguban. Good morning mga OFW. Ang Dios paday magapanalangin kaninyo. Usas ako ang mga pagampo mga kigsunan nga ang inyong gitinguhag mga gipangandoy dili hikaw gyud sa Ginoo. Iya gyud nang ihatag sa Ginoo.
usa sa mga gikinahanglan nga dapat mo magpabilin diha sa pagkamatinud-anon ra gyud. Kay si David nagsulti diha sa Salmo kapitulo 18:25 kung doon na kay Biblia pwede ra gyud nimo basahon, mas maayo ang imong basahon ug imo na siyang pamalandungan. Miingon si David, o Ginoo matinud-anon kani atong matinud-anon kanimo ug maayo kani atong hingpit. Mga igsuon kinahanglan gyud ta nga magmatinud-anon aron matugkad nato atong kaugalingon sa pagkamatinud-anon. Taliwalas mga pagsulay, pabilintang dunay panahon. Oras ato nga programa alas 7:28 sa kabutagon o kabaday na akong gidasig matagusa sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa tagsa-tagsa nato ka mga kaila. Labi na gyud sa atong pamilya, no? Paibuntag sa mga labi na usab ni kuno pamilya ni Evelyn Iran. Si Vince, no? Maimpuntag, maayong pagpaminaw. Kumusta ka si Brother Vince? Naglawig pod sa kadagatan karon ni mga tangla siguro. Mayong buntag sa tanan natong mga kaigsunan, mga OFW sa mga naay mga katong na mga pamilya nga naay mga OFW, i-greet ninyo, pangumustaha inyohang mga mahal sa kinabuhi, labi na gyud sa ato ang mga kaigsunan or inyong pamilya nga naa sa gawas sa nasod. Grabe ang ilang sakripisyo. Ato mga kaigsunan diha sa Japan, no, nga nagsunod usab sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning, kumusta mo diha sa Japan? Ang Dios mapadayon magapanalangin. May buntag ni Rumi Dayaw, kanindot jud sa awit makalangit paminaon. Si Anisa Mana, good morning. Si Anisa, no, ato igsuon matud pa watching from Dubai. Good morning, ato igsuon is Dubai. Si diha sa Singapore, no? Maimpuntag diha sa Singapore. Si Jennifer sa Sevilla Capareda, akong anak sa North Carolina, USA. Please help pray pastor. Si Diofer Capareda, sige dalaygon ang Dios, no? Magauban sa imong anak o maghatag kanimo kalampusan. Si Rose Bisin, amen. Good morning pastor. Mag-reply ra ko pastor. Sige, no? Salamat kaayo. Pastor Carmen Mahilom, maimbuntag. O pwede pa na akong matagaag pagtagad ang inyong mga mensahe dire sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. O ipaabot dire sa atong programa pinaagi diha sa atong comment section, no? Diha sa ato ang account ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanatong tanan, nagdasig nagligon taliwala sa mga kalisdanan o mga pagsulay. Kinahanglan ikaw ug ako magpabilin ka ta kanunay diha kang Kristo. Dalaygon ang Dios sa atong pag-alagad, kanunay tanihang ubayan, gigiyahan, giatiman aron kita padayon nga makapangalagad og magdaig sa iyang ngalan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Matod pa ni Kilisti Pargan Rivas Rebulin. Good morning, what's saying from Barobo, Surigao del Sur. Musta everyone o kanimo pasor. Good morning, good morning, good morning, good morning. Blessed morning sa tanan. Salamat sa Ginoo nga naayo ang ato ang 101.3 diri sa ato ang dapit FM station nga naglanog-lanog diri sa Kabukiran. Og sa 95.3 diha sa Tanhay. Og sunod na po natong project sa pagtukod og FM mga kaigsoon natong tinguha dito sa Bukiran Linantoyan. O sa ubang pang mga dapit diin nagkinahanglan gyud nga isangyaw ang pulong sa Dios. O bitaw nang samtang doon na pa'y panahon, doon na pa'y higayon. Tanang mga panalangin, material kuban pa, kapartner na sa ato ang pag-alagad sa Ginoo, gamito nato na aron isangyaw ang pulong sa Ginoo. Ikaw ang pag-asa sa Happy morning, blessed morning sa tanan. Magbabayan kahit ano pa man.
Happy weekend adlaw karon Sabado Pizza 20 City sa bulan sa Disyembre tuig 2025. Hapit na gyud ang nato i-welcome ang tuig 2026. Lima na lang ka adlaw gikan karon, i-welcome na nato ang bag-ong tuig. Bag-ong kinabuhi. Maibuntag ni Sister Evelyn Eran Tarokan. Good morning ni mo diha sis. Ipangumusta ko ni Brother Vince. Atod pa ni Evelyn Eran, morning pastor, salamat sa pag-monitor. Dalaygon ang Dios. Basig makabisita ka ugma diri Sister Evelyn ato ang Christmas party ugma. Malipay gyud ta mga kaigsuonan nga magkahiusa ta. Ato ang mga kaigsuonan mga Iran family. Brother Itil ug Ma'am Dina na ato kaganina. Si Inday Dorlin in Kabotinsay matud pa sa akong igtagsa nga manog pauli hilin Cambodia nga ang Dios magauban sa iyahang pagpauli diri sa Pilipinas. Welcome back. Good morning na tong tanan. Ang Dios paday magapanalangin. Oras sa ako ng pagpanamilit. Lamang ako sang hulat-hulaton basig doon na pa'y mga mensahe nga moabot diri sa akong programa ato ni Tagalog kag Tagalog. Alang sa mga naminaw sa ato ang FM station 101.3, kung doon na may mga biyahe, temporaryo gyud nga off ang ato ang radio. Ay nagabot lang pud nako namo diri sa bukid kanang ato ra pong patingogon, no? Dalaygon ang Dios. Si Marlene Gibol, thank you Lord, hallelujah, blessed morning, pulong mo kinabuhi ko. Matod pa diri mga kigsonon o si brother si Philly Impis, Sister Philly Impis, good morning. Matod pa ni Marlene Gibol, thank you Lord, hallelujah, blessed morning, pulong mo kinabuhi ko. Salamat Pastor Gideon. Dili na to kalimtan mga kaisonan ang pag-ampo. Dili gyud nato na kalimtan ang pagkamainampuon og pabilin diha pagpuyo sa presensya sa Dios. Ayaw na niyo kalimte. Kay mao nay pinaka-importante diha sa atong pag-alagad sa Ginoo aron makalahutay ta, makapailob ta samtang naghulat ta sa pagbalik sa atong Ginoo. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Mimi Macias Flores. Morning Pastor Gideon og sa tanang viewers. Morning kanatong tanan. Oras na sa akong pagpanamilit, mag-aampo ta. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong mga mensahe nga nagligo nagdasig sa atong pagpadayon sa paghulat kaniya. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulog mensahe nga imong ipaabot kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga mong gilagahan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga imo kaming gigiyahan o gitudluan sa pagkaton sa mga gikinahanglan gyud namo nga bansayon sa among paghulat sa imong pagpali. We declare blessing sa matag usa nga ang kalibay kalinaw pagigdait kanunay maghari sa matag usa namo kakasing-kasing Pinoy-anan. In Jesus' name we pray. Amen og amen. Dalaygon ang Dios kini inyong suon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ug good morning sa tanan. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
iusa ka sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,